Ini nga itong pagsaulog Santos ng Misa at usab nining higayon di natong ipasidunggan usab ang mga nahimong saksi sa pagtuo ngadto sa nabanang Ginoo sa Jesucristo, kining mga martyrs sa ato ang Katolikong simbahan. Nagpakita sila makaigsuunan sa ilaw usab nga tiunay lig-on nga pagtuo sa nabanhawng Ginoo. Naluyo sa mga paglutos, pagpasakit, luyo sa kakuyaw o kamatayon nga ilang giatubang ug nasinati diya sa ilang kinabuhi. Apan nagpabiling silang naisugon nga mipadayag sa ilang pagtuo, pagigugma sa Ginoo, pinaagi sa pagsaksi sa ilang pagtuo even to the point of death. Where in fact, they themselves, they continually praise and worship God even they are facing the reality of death. So, muna nga sila nagpabilin sa ilahang pagtuo o pagsalig sa Ginoo because they do believe that there is heaven awaits them, that they will be one with our Heavenly Father, to be one with Jesus in our heavenly kingdom. So mo nang isip mga saksi sa pagtuo, wala sila mahadlok nga mamatay. Kay nagtuo man sila nga sila may usa dito sa langit. O mausap na ang hakit kanato sa atong Ginoong Kristo base sa Ebanghelyo kunon nga atong nadungog. Ang atong Ginoong Kristo makaigsuunan nagampo ngadto sa langitong Amahan alang sa iyang mga katawhan, alang sa iyang mga tinun-an, alang sa iyang mga sumusunod, alang sa iyang mga magtutuo. Ang atong Ginoong Kristo padayon nga nagapanalangin kanila ug nagambidisyon kanila kay siya mubalik man ngadto sa langit. Ang pagbalik sa langit sa atong Ginoong Kristo makaigsuunan, it was a demonstration of God's love for them. It is a demonstration that there is really heaven that awaits every believer, every follower of Him. It was a demonstration of His divine origin and divine nature. Nga siya dili alang nining kalibutan na kundi alang gayud siya o gikan gayud siya sa langit, gikan sa Amahan tuwa sa langit. And mao kana ang hagit usab kanato makaigsuonan nga ang atong pagtuo nga our permanent residence not here on earth but in heaven. Because through our Lord Jesus Christ, daog na niya ang kalibutan, nagmadaogo na siya, batok sa kamatayon, nabanaw siya, o iyang ipakita nga kita, isip mga bagong tinun-an sa Dios, nahimo usab nga mga manulunod sa gingarian sa langit. And in fact, we are called sons and daughters of God. We are called children of God. And we have only one Father. And our Savior, Jesus Christ, brings us to our heavenly homeland by shedding His blood, by giving His whole life for all of us, and by sending
the Holy Spirit upon us as a people of God, as children of God. So mo nang malipayon kita nga isip usa ka simbahan adunay Dios nga nagpakatao alang sa atong kalawasan ug alang sa atong kapasayloan sa atong mga sala. Nga dunay Ginoo nagpakatawo nga nagpakita nga ang langit usa ka realidad nga ato ang i-vision every now and then. So that all our aspirations and all our undertakings in this world must be always oriented towards our heavenly homeland. O mauna nga manginaot kita makaigsuonan nga diha sa itong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi, tagaan kita sa gasa, sa pagtuo, diha sa tuang tagsatag sa kinabuhi nga ato kining palambuon every now and then. Aron ang pinaagi sa atong pagtuo, bagbabungahon gayud kita diha sa atong pagkinabuhi nining kalibutana nga mao'y magatud kanato ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan, not in hell but in heaven. Remember, every now and then we will be disoriented because of the devil. Ang misyon sa dautan ni kalibutan na ni Satanas, all of us will be disoriented so that we will go astray along the way. Kung may salaag kita nining kalibutan na because of the sins that we have committed and we continue to do it every now and then, and we love to do it, then what will happen? All of us will be disoriented. Instead of going to heaven, mapunta na ta sa impyerno. Instead of aspiring to the heavenly realms, ang atong mga aspirations taman ra dinis kalibutan. That is why kita sige tagpaningkamot, kayod tamas ginawa, pero taman ra sa kalibutanon nga pagpaningkamot o tinguha nga makabot. And yet, we do not aspire to something bring us to the heavenly realities. So for us today, we hope and we pray nga ang atong mga gimbuhaton magdala ka nato ngadto sa langit. Kung manginawat kita nga ang Espiritu Santo will continue to enlighten us, to inspire us, and to move us in doing the right thing, in doing what is something pleasant before the Lord and before one another. Something that somehow would brings us to a life of holiness and righteousness day after day in our lives. Nga maghatod kanato sa kasantos, kaligdong sa kinabuhi. Sama sa mga martyrs nga atong gisaudog karon, nga mahimo kitang buhing saksi sa pagtuo nga gihatag sa Ginoo kanato nga atong gihuptan karon. Amen. Reg